RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, ditasangan nga Arthur. Kalaya ba yan magpananaw, no? Oy, Leslie. Ikaw man din na. Ako, cute. Huwag ganit ka makabantay nga padung man lang ko tungod kay tutok kay kaniya. Ha? Tutok pa? Ay sus, mo din na ipag-yun. Samda nagpadung pa ko nimo, klaro na kays akong nahimutangan kung si Kinsang imo gisigyan tanaw. Ingon bitaw ko nimo, kung unsa may na-feel nimo para ni Trisha, isulti na kay tingalig maunhan ka. Ha? Sige ka, maunahan gani ka, magmahay ka. Pero, saon man? Sa may historyaan na to, Arthur. Ang tinuod, Trish. Nakagusto ko ni mo. Pwede ba kong manguyab ni mo? Ha? Na ba ko'y chance ni mo? Arthur, sorry. Ang tinuod, naanak ko yung uyab, si James. O ba? Sorry ha, pero mahal ako si James. Okay na. Why kaso, Trish? Salamat sa pagsabot, Arthur. Awadaan pa ko. Nauna na lang yun noon ka. Dugay maguwi kastanan good. Leslie. Mo na'y pag-aingnon nga better luck next time na lang. Arthur, karong Sabado, magkuyog ta. Asa man pa? Magbar ta. Kaubans ko mga amigo. Maginom-inom na god. Ha? Mag-bar pa? Oo. Di ba awa pa ka makasuway? Kuyog ta, aron di ka maihas. Dahin na yung kami, oy. Pa, ato lang sa kurs gawas pa. Ha? Hoy, nga naman. As ganahan ko preskong hangin. Bugnaw na kayo din sa suod, god. Nala, sige. Ayaw kayo palayo, ha? Kay tingaling manawag dos mama ni muna koron. Ha, pangitao nun niya ka. O pa, tito, excuse na ninyo. Sige dong. Maayo din is gawas kay presko kay hangin. Sugat ang binoy. Oh. Muro si Trisha nang naghilak sa unahan nga nag-akbo. Trisha? Arthur? Ikaw? Basin ba yung gipangita na ka ni Papa ni mo ron? Ikaw bala ka? Ni chat mo ko niya nga giublanan ti ka.
Noon sa ko eh. Ngano naghilak makaganina? Luoy kay kantaron. Gibiyaan ko ni James dito. Kinag-away mi. Nasakpan magod ako siya nga nagka-text sa iyang phone. Motong akong giaway. Unya nasuko siya na ako. Siya pa mo'y nakasa. Siya pa mo'y mas nasuko. Mautoy akong gibiyaan. Luoy ako din mo. Asahay, makauna-una gani ko. Unsa ka kung ikaw na lang kong gisugot. Tingali, diligi ko ni mo biyaan ngayon ato ganina. Kung kita magani ron, di gid mahitabo nga biyaan ti ka nga ingon ato, Trish. Usa pa, di sad mahitabo nga mag-away ta tungod sa babae. Kay di gid na ako buhaton nimo. Kaswerte sa lalaki nga imong mauya ba? Unya, mangita pagiglain. Buang na lang gid kayong lalaki. Arthur. Kuya, waad ako magag-smile. Naunsa ka? Wala. Happy lang. Tarong pa. Ah, Salamat sa paghatod na ako atong Sabado sa gabi, ha. way ka sulto siya eh. Basta ikaw. Kumusta naman dito ka? Okay na. Libre ka niya? Snacks na ning pamuhi ni mo. Libre na ako. Uy, kawaw sa na ng ikay mo libre na ko eh. Pasag di lang kung makabawi ni mo. Sige. Ikay bala. Inalag ko kasa. Happy to na natin ka din niya. Ah, sige. See you later. Bye. Bye. Maudin ako kay kagisi, ha? Doon na di ay nahitabo nga wa ko mahibaw, ha? Nang story, Leslie. Kung god ka nang ingon ani ang nahitabo. Kumusta mong James? Mura naman siya gwa. Ambot, feeling ganina ako, buwag na mi. Kaya wa naman siya managad na ako. Anya, bisag kinsa na lang ang babae nga iyang giakbay-akbayan ganina. Mo ba? Oo niya, ang sa may gibati ni mo. Siyempre, sakit. Pero dili siya worth it sa kunuha, uy. Mas maayo pag adto ko muuban sa mga tao nga makita ang akong bili. Unya, dili ko pasakitan. Parehas ni mo. Tasha. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Trish. Wa magid malimod di mo, di ba? Nga, doon na kay feelings ni mo sa una pa. Arthur, kuan. Dili man sa ingon nga lisod kay kugmaon. Gani, gaan kayo kung buot nimo. O komportable na sad ko nimo. Pero lang, dili ko gusto nga mawa ning ingon aning closeness nato. Dili lang siguro ta magdali. I-enjoy lang sagod nato ang company sa usag-usa. Dili man siguro kinahanglan nga doon nagitay label, di ba? Para mapafeel na to nga special ta sa usag-usa. Trisha. Sa ato pa, wala may label. Wa pa. Diatim ko niya ato, pero matod niya, enjoy lang sa daw na mo ang company sa usag-usa. Nga dili magkinahanglan og label. Ay, ambot. Bantog ra nga confident ra kaay silang nag-uban ni James ganina kay di day mo uyab. Ha? Nag-uban silang James? Uy, mura mga ito nagbalik sa kung tanaw. Unsa?
Oh, Arthur. Ang tinuod. Nagbalik mi ni James. Ganong gipalaom ko nimo? Tungod kay dili ko gustong masakitan ka. Tisha, Mahal ti ka sa friend. Gihara ko to, Arthur. Maong sorry. sige lang. Okay na, nagsabot ko. Ayaw mo. Sugod na kag trabaho sa Lunes. O ba, nadawat ako sa kumpanya nga akong i-applyan. Maayo hino, anak. Luoy na kay si Trisha. Marag na chika ni mo na ako. Nakikita ka. Eh, dili sad, uy, grabe sad ka. Pero, basin lang ba, interesado pa ka mahipaw-pahin niya? Kay pag-graduate na to, napamabdusan gid siya ni James, maong napugos silang ipon. Unya, Diba ka, Arthur? Luoy kay siya ron. Kung makakita ka niya ron, no? Makumpara gid nimo siya sa una. Imbis gwapa unta ka siya sa una. Karon ay lahi na, uy. Ay, gwapa maghapon siya, pero nawa yung glow ba? Diba ka unsa nakapait sa sitwasyon ron? Kulatado siya ni James. unsa? Oh, si Trisha, i-chat ako. Hi, Arthur. I hope wa ako makasamok. Mauwaw gid unta kay ko, pero wa na lang gid ko ilaing mo na unaan nga akong kaduulan. Pwede ta magkita. Oh. Sige, ikaw na. Nag-order ko pagkaon na. Salamat ha. Tisha, nga naman. Ha? Nga naman isugot magang ingunan na ako kaniya. Di na mo deserve na masakitan o ingunan na. Nahibaw ko, Arthur. Pero sa po may mabuhat na ako. Ni Ana man ni. Na Ana may anak. Kuha pala unta ko nagpakapugo sa una. Tingali. Dili may gunaan niya ako kinapuhi nun. Di ba mo kasal? Ganun di naman ka magibuwag niya. Panawar ko ka, oh. Na kay mga bunog. Layo na kay ka sa Trisha nga akong nailahan sa una. Kung makigbuwag ko niya, asaman ko paingon. Hagbay rawa mo ila akong pamilya na ako tungkol sa sayop na akong nasasyon. Hawa na ko ilaing katuulan. Naglipog ako siya akong buhaton. Ari ka na ko. Unsa? Ari ka na ko. Mahal ka punti ka, Trisha. O gina ko kaya magtanaw ni mo sa ingon anang sitwasyon. Pero naanak ko'y anak. Kung dili kayang magpakamahan ni James yung anak, ako mo'y magpakamahan niya. Arthur! Salamat, Arthur, ha. Sa imo pagdawat na ako sa akong anak. Mahal lang gid kay ka, Trisha. Mangandam ko mo dawat sa mga kagapon. Dako kayo kung pagmahay. Kung nga nung wati ka pilia sa una. Malipayon gid unta ko ron. Ay napagunauna na. Ang importante karon. Iyara ko para nimo. Okay? Thank you. Trisha. Arthur.
Sa may nasuot siya mong nga miipon makas babae nga nanay anak ng daan. Pa, mahal na ko si Tricia. Og dawat ako kung unsa man siya. Pero nak, naghan pang mga babae, uy. Pero siya ra nga akong gimahal pa. Ay, ambot ni mo, Arthur. Huwag ko mahipaw kung unsay nakita ni mo atong babayahan na kakatubag yung imong nagustuhan. Basta ako, isip imong inahan, lahi akong feeling. Akong gibati nga dili siya maayo para nimo. Ma, pa, mahal ta mo. Og nahibaw kong concern mo na ako. Pero, please, respetuan ninyo nga akong desisyon. Ingon man lang akong pagbati. Trisha, nanghipos lang ka sa inyong mga butang. Ngano, asa ka? Arthur, dili na nako kaya. Ang unsa? Mag-usa na takatuig ka nag-ipon, pero wa ko masayod ka ng feeling nako. Sayop ning tanan. Unsa? Dako kay kong pasalamat ni mas tanan. Pero Arthur, promise. Gitrahin na akong amahalon ka, pero... Huwag ito'y na-feel bisan kamay. O gali ko gusto sa feeling nga ingon ani nga murarating kagikamit. Trisha, Mao na niyang last nga magpakita ko nimo. Pasensya sa tanan akong pagsamok, Arthur. Unta makakita na kas babae nga para gid nimo. Trisha. Kung sino man ang nakapagparamdam sa iyo ng ganyan, sana naman ay matutunan niya na hindi basta lang ang iyong halaga. Para Sakit kayo nga sa ikatulong higayon. Napakyas na pugo sa babae nga akong gimahal sa dihang nag-eskwela pa lang ko. Og mas labaw ko nasakitan pagkahibaw na ko nga nibalik na sad siya sa lalaki nga kapila na siya pasakiti. Ang hinaot na lang ko nga sa iyang nakabuot nga desisyon. Magmalipayo na siya og dili na siya pasakitan pa. Dinhi na ng kutob. Daghang salamat, RMN.